Gusto mo? Iya. Tagi urong man siguro ko. Di man si Angelok siya na nagawas. Si Bitoy man. Wow. Come to Papa. Gusto mo ng lambing? Come here. Siyempre, gusto kayo. Lambing nga ko, be. Uy, pre! Dah, unsa man si Buknoy nga istorya man na diha natulog man na. Awa pre, nagakos na pre. Nabuang na Junis paring Buknoy ba? Tara pre, ato lang disturbohon pre. Sweet dreams na itirada na ba? Tara. Uy, pre! Uy, pre, unsa gitumar nimo pre? Matay pre, nakakit-kit na po si Robato ni. Suka po ninyo eh. Nagsinamok mo ibang lamin. Nakaya akong damgo. Na, hubo-hubo imong damgo no. Matay pre, manyakos ng kay ka pre. Uy! Aba diha, murabag kamo. Unsa man mo? May magdi mo mga manyakol. Sa muka eh. Awa pre, nasuko na. Tungawa mo be, sa muka ninyo eh. Pre, di na to disturbo ng sweet dreams. Tara pre, pasita. Ito sa unahan, ipanila na itong damgohon na po na ron. Tara. Di ka naman nakaw na. Balik damgo ani. Hi, Buknoy. Gusto mo? Iti gini mo eh. Gusto juga ayo. Ka-cute gyud mo, Buknoy, oy. Giluka diha na dito eh. Wow. Diri. Wa na pre, tariring na oh. Wala na pre, magpasa yun na ito banganan na ron titiod ba? Grabe, manyakol Jun guys pare Buknoy oh. Asa ka niliwat? Tara. Hingkakos na pod. Atong disturbohon pre. Tara pre! Pre, ikaw po ka pre, basog may sumbagan tani. Usap ni trabaho Buknoy. Pre, akong pukawan pre. Unsa man ka nga nangurog man ka. Hapak na. Pare Buknoy! Nasa muka gibiyaan am gus panuhak. Sa muka gino. Ikaw na pod. Pre, sorry pre. Ayaw pre. Yagot kay ko si Mua ba. Ganina ako naglagot sa inyo ba. Piti na lamia sang tulog dam ko diri niya. Pamuka ra mo kalit. Pre, buhiin ako pre kay mulakaw na ko pre. Ikaw dito. Nagandagan malagi sa mukan man kayo. Tuog na po balik. Kan kito magisan bukan damgo no. Si Angelok siya na pa siguro. Hi, Buknoy. Tagi urong man siguro ko. Di man si Angelok siya na nagawas. Si Bitoy man. Tuog balik. Gusto mo? Iya. Buknoy. Ano si Bitoy magimagawas ang damgo. Pandamay yun yung duha ba? Hello, Buknoy. Halika dito. Tignan mo ako. Buknoy. Pre, usap ni si Buknoy pre nga. Urong na siguro po ni ba? Giurom na jud na. Patay pre, sakpan na pod. Hi pre! Tigil mo duha ba? Kamu dinong dan nga nung mura og giurom ha? Hala pre. Ayun, nagdagan!